Ay, sito na tubig. Ibutan lang diha. Uy, tay. Uy, Tatay sito. Kaya nakasurot ka. Apa kagikan? Kasaguan, imong iyaan. Bok ba? Ano di, minggo to tadali yun. May ganit tayo, nakasunod ka dali sa balay. Ang lagi kay akong plano, ari sa akong magsakas imo ha. Dili ka mo sa katay? Oh, O sige kayo, may problema kay makanti pa mo po ng dyan sulod nun. Rudy! Rudy! Oh! Pero tayo kay oh sige. nawag pa Oo. sita. Balik ako dili. Oh, sige. Sa Manday. Tuman. Nagusto mo na yung amahan diha. Nagdamag bag. Ano nilagi daw nga dahil sa musaka? Dira mo sa ka? Nisugot ra po ka, Rudy. Alam lagi mo sugot nga. Kuha mo ng amahan. Isa mo balibaran po. Ikaw nisugot. Ako. Wala ka na nangit sa kuha. Kumusugot ba kung dili? Inahiran ng tingog daw. Doon ka tang tatay. Madunggan? Wa ko'y labot, Rudy. Nung usawan man nananam na siya tiya. Di siya pagpipolio na ko. Dagdag na po na sa gasto, Rudy. Una-huna, ha? Maglisod, magay ka nga kita rado, ha? Dagdag palabunin na po na imong amahan. Usa man ka, uy. Wala naa pa. Lisod, magay kay tangak duha ra ta. Usa man ka, uy. Dili ram daw siya. Dili mo daw na tulad adlaw daw. Dali. Uy! Pakapit-kapi man. Abdo sa tinae. Lami sa imuhang feeling nga nagkapi-kapi ka diha. Lagi kay kuan Unsa may plano nimo sa imong kinabuhi? Kanusa pa makamuhawa diri ah? Ari sa ko diri mo kuan. Star. Ari sa ka diri ah? Oo. Dagdag palangunin na maka diri ah. Naglisod na kay imong anak diri ah? Nga duha rami? Mudagdag pa jud ka sa mua? Ilang ko ka ba kapuyo sa kadali dire? Di gani ko musugot no. Nga dinhi ka mo puyo sa mua. Dagdag gasto ra ka sa muang duha ba? Huna-huna apod, tiguwang. Huna-huna ah. Ha? Unsay trabaho ra si mong anak? Kulang ra sa muang duha. Naminaw ka? Ilang ko mo ba ng kape? Pasig nagtuo ka kaning giinom nga kape. Gipulutan na mo na. Gigastuan na mo na. Kasaba! So, sabot ko. Panilig sa gawas! Oh. Para maka kaon ko dire. Pagdali! Tay! Uy, nanalik mo lagi ka diha. Sugo ang rusita. Ha? Huwag ka sita? Oh. Sita! Sita! Hindi na di ka? Oh, isa mo si tatay mo mag-siling. Uy! Day! Nausap ang katay ko eh! Ano ba na? Uy! Tatay! Ako na diha! Nausap ang kay hingin ko sa imuhang nga kuha ang silhi palihog. Tay! Huwag ko inyong nga manilig ka diri Oh. ah! Maayro di kinaanak ka! Sige na! Pangaon sa pangaon mo dito tay! Tay! Tay. Sino di? Pangaon mo ha? Pangaon mo! Ano yung pagkaon dala sa sulod? Rudy! Uy, sa Manday. Unsa may plano nimo? Kanus man nimo na pala kun imong amahan diha. Hantod kanus man na siya magpuyo sa tuwa. Rudy, huna-hunaa. Huna-hunaa sa bakadaghan. Kasabot ka? Ha? Dagdag gasto na imong amahan. Sa tuang duha. Ilang ko na, day. Kumahan man ako na. Unya Rudy. Magpili. Magpili sa mong duha. Imong amahan o ako?
imong amahan unsa katamad diha? Ako na gyud nagtrabaho tanan Rudy. Ako na naglihok tanan. Maluoy na mo kasakua. Sige lang, ako istoryahan si tatay di aron. Ayaw nag-istoryahi. Daritsoan nagpalakaw diha. Kinahanglan karon si Manaha Rudy ha. Paminaw ha? Paminaw! Kinahanglan karon si Manaha. Imong amahan. Wala na diri sa tuwa ha? Kasabot! Sige day. Ako istoryahan na ron. Kadaghan maghugason diri ah. Buwa pa din ang hugas ang tigwang. Grabe naman jud yung katamad ng tigwangan eh. Kano sa pa man jud yung hawa diri sa balay. Dagdag gasto pa. Tamad na kayo. Tigwang! Tigwang! Asa yung tigwangan eh? Huy! Tigwang! Nara di ka diri ah? Tayay ba no? Tulog-tulog na ka? Ang hugason dito sa balay? Hasan daghana? Lawas po, luya akong lawas. Luya ang lawas? Ha? Panghugas dito. Daghan tig hugason. Oo, hugas. Ayaw paabutay yung anak. Ha? Nga dahil hugason. Kasabot ka? Oo, hugas ko. Hoy, tiguang! Mo ba ka nang maghugas? Wala pa. Kadugay ba nang maghugas? Ya, majutay ka. Ha? Ano yung hugasan mo? Oh. Simuta daw. Simuta. Ha? Bahukid lang sa. Bahukid lang sa imong hinugasan. Taro nga paghugas. Kaya di ko ganahan mo gamit og plato. Nabahog lang sa kasabot ka. Oo. Tanggal hugas dra. Tay, Wala. ano naman ka? Ang ilak man ka. Sa problema? May problema dito sa balay? Wala man. Mingaw lang ko. Asa ka kiningaw? Sa nanay mo. Ay, sige lang tay. Ay, wala ka na. Namang ko ay problema tay. Wala ka na. Uy, Rudy. Oh, Tay, sa man siya, Rudy? Yung sa mo si Tatay wala ay. Rudy. Kiningaw siyang nanay. Ha? Ano sa problema ni Tay? Ganyan ka nanay, Tay? Rudy. Ako kay dala problema. Tay. Isulti, Tay. Ayo, dibdib ba, Tay? Isulti, jud kung sa imong gibati. Ayo, pagulguol. Ha? Rudy. Tay. Sita! Tay! Oh. Bakaw na ko. Mamura din ha. Oh, sige. Sige, Rudy. Sita, kaon ko. Gutom na. Tapos na kayo kuntian. Unsa ko na dungog? Gigutom ka? Oh, gutom. Mukhaon ka. Huwag may kanon. How jud kay ka magpadrama-drama, no? Napakay pahilak-hilak at tubangan sa imong anak? Magay ka ng abot ko. Na kay plano, isumbong ko nimo kay Rudy? Wala man. Wala. Gigutom ka. Gutom ganin ta. O, sige dali. Kaon din mo gusto. Gutom ka. Gutom kayo. Gutom ka ayo. Solo dire sa balay sa ero. Ha? Kan anong pagkaon sa ero? Kan-a! Kaon na si Ro. Kan-a! Kan-a! Muna angay ni mo! Ha? Ay! Ha? Ay! Kaya gigutom ka? Kan-a na pakasara! Usa man yung si tatay! Ay! Dili na iro si tatay! Ano isulon man mo na si kulungan si iro! Ay!
Bastos man nimo. Dili na sabi mo ka ha. Kubastos nimo. Rudy, pasaylo. Pasaylo. Kasi pasaylo. Wala ko gituyo. Imo na mo kiro akong tatay. Wala ko gituyo. Sumay na mo sa mga tatay na ko. Wala ko gituyo. Hayop! Ha? Ikaw may hayop! Tingin mo sa kuha? Papiliyon ko kung tatay si mo ha! Rudy. Papiliyon man ako si tatay! Kaysa si mo ha! Sabot ka! Rudy. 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 Tama na! Rudy. Nagdesisyon ako! Sorry na, Rudy. Pasaylo ako, Rudy. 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 Layas! Rudy. Layas sa isang balay! Rudy. Rudy. Kay puwang sa kuha! Rudy, pasaylo ako. Pasaylo! Hindi mo mapasaylo ang gibuhat ni tatay! Rudy. Sakit kayo yung gibuhat ni mga tatay! Rudy. Sabot ko! Layas! Hindi na ko gusto makita yung mong naong dire! Rudy. Layas! Rudy. Sige, patay-patay ka! Rudy.